Hello, good morning guys. Pagdasig ka na to meaning dapat na sa January sa tuwing 2023 no. Gamay lang yun nga pagdasig ayan scroll pamina lang taga may mga igsoon pagdasig gikan sa pulong sa Ginoo. Pagdasig kini sa Dios para kay Joshua no nga siya ang mosunod aron mangulo sa katawhan sa Israel human mamatay si Moses no sa Joshua 1:8 di kuha lang ako ng 8 verse 8 no kanya lang sa iya man ni intended na sa iya but makuha na to siya og kanang gitawag nila generic application sa iyon dire sa Joshua 1:8 ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi og pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini og magmauswagon ka. So gamay lang atong kuhaan application ini na dili nato itugot mga igsoon nga matapos ang adlaw mga higala dili nato itugot nga matapos ang adlaw nga wala man lang ta makagahin sa pulong sa Dios no diya sa pagbasa diha sa pagpamalandong diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios diha sa pag-memorize di ayaw gyud kalimti ang basahon sa balaod so dili lang ni sa mga leader lang sa simbahan kundi bisan sa yano nga mga tinun-an Ginoo Jesus so magatuon siyang pulong mga pamalandong sa iyang may balaan nato sa pulong sa Dios ang iyang mga kinaiya ang iyang kabubuton no diha nato may balaan o diha po nato may balaan unsay kinaiya nga angayan nga usbon aron mohaom sa kinayahan sa Dios og mga kinaiya no nga mukita po nato atong mga kinaiya diha sa pulong sa Dios muna atong akong pagdasig ni kabuntagon nga dili gyud nato lintot nga makagahin kita og pulong sa Dios sa matag adlaw no og ang saa diha og ang giingon diha dili lang siya taman na diha nakabasa na ka naka-memorize na ka naibala na nimo kinaya sa Ginoo kabuton sa Ginoo napamalandungan na nimo pero ang giingon diha og pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini o magmauswagon ka o kung imong i-apply ang imong nanganatun-an magmauswagon ka mulambog ka mugro ka spiritually so kana akong pagdasig nining adlawan nining kabuntagon or gabi man kay sa inyo diha so kana lang akong pagdasig. God bless everyone ang Dios mga panalangin sa matag usa nga nakadungog siyang pulong nadasig o kinabuhi ang pulong sa Diyos. Nalay ko ng Diyos. God bless. Bye-bye.